What's up mga ka-outdoor? Nami karon sa grassland, padong mi sa Viper. Kato na pong bukida mong adtuon. Tung yagi dra man mi, karon Viper na pod. Wapo kay karon gay walay tao. Traban ni mi mga ka-outdoor. I'm on vacation. Lami kita na sa Facebook. Pagabos realidad, pating kapuya. Diba? O man gusto na to no? Mga ka-outdoor, amo gining ibuhat para sa inyo hanapot. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell button aron ma-update mo sa mga bagong video. Uban nimi, dali na. Ana today. Ito yung katrail. Pati ka po yung mga outdoor animal. Sa oras karon tanaw na mo tong oras ha. Paway sa kita kaya mong tuhod. Alas 4 na. Alas 6 na may makabalik ani dito karon. Pati ka puya. Hi guys. Piting kapuya jud. Mga to man dire dapat mag-ipon yung kusog jud. Kasi magmahay mo. Ko po, napamiss bidahon no. Paway pa mi dire sa kuno. Sa rest zone sa mga naga-trek. Fucking shit. Yawa ka puya.
Unsa man ang manay busay sa babaw? Babaw. Tama na po. Kit kay kong bagtak. Hindi, makaya na magdadala. Dami na kay kaog ta escape kaning kabayo. Dito na mo. Hindi na kuhulat ninyo. Layo palagi balot. Oo, pangan niyo. Tanawa. Ikawan ba kayo para pa? Agay. Oo, me. Me. Huyan. Huyan mo. Ayaw ko. Dako man ta kay kag bagtak ko. Sa mukha! Abi. Tara! Sa gaya. Ah, nabdik. Tara. Uy, na po na. Uy, sa uy, yatay. Dapat sila na daw, riders na pala yun. Nasa mo man, rider man mo. Gawin mo yung tubig yan. Tubig yan. Yawa. Hapit na may mabot sa Viper's Peak. Tro ang grassland no. Grabe kay migi kuan. Gitrekan. Pati kapuya jud guys. Muna nga jud mo kalimot og pag-subscribe kay para sa inyo jud ni among gibuhat ha. Ug i-click ang bell button. Tanawa ang uyab niyang kulchoyo. Ang asawa dayo tanawa. Tanawa. Slide na. Si mami. Mana. Mana kanilo. Mana. Dito may gikan kanina oh. No? Nga balay. Tama na nga balay. Ganina ra na. Umuna dia gikan Dito kanina. may kanina. Oh. Layo na kami. Apa jud? Purna ing ani nga trek. Ako gyapon. Kuya oy, first time. Naka-trek og gamay nga mountain. Buisit. Wala ni guys, muna ni peak, muna ni view. Grassland, dita. Mas napay ko ano dito, Timyong. Na peak, Panday o Kawa, yung tubo kayo. Kung saan yung mga kaya kayo. Luya kayo. Tanawa, iso. Tanawa si Tibala to. Tanawa si Tibala. Tibala, tizono na. So mga itong grassland guys. Ito, kita man ito, itong may kubo. Itong yan na, itong pikas buntod. Dito kung may mamalik niya. Okay sa may mga isa oras nila nga eh. Wa na eh. Gusto ka mong tuhod, luya na kayo. Tiluya ha. Woo! Woo! Hadyan mo kalimot og subscribe ha. Antay na muskuha ba. So guys, mo lang to. Muli na may karon balik ko pa ng Pasko kaya ang t-shirt. Singop kayo, mapukan jud. So mo lang to, kita ta sa mong next vlog o ayaw mo pa kalimot og subscribe sa mong channel na Outdoor Boys. I-click ang bell button. Sa mga nagpa-shoutout, shoutout sa inyo o kita ta sa mong next vlog. Bye-bye.